Bay, bay. Oo, asa di karon naka sa Sigmore? Aus. Bay, bay. Oo, asa karon? Murag Batman, kay di makitaan. Igduol ni mo di nakamakasagang niya, anak siya. Hold up ni bay, aliyok pa sa kamay. Ambihin mong karta kung di ka ganahan namatay. Day. Asa di karon? Oo, sige. Padto ko sa metro. Oo, sige. Bay. Oo, asa karon? Sige. Balik ko. Bay. Oo, asa di karon? Sige. Oh, balik. Bay. Oo, asa di karon naka sa Sigmore? Aus. Asa si? Bay. Oo, asa karon? Bay. Oo, asa karon? Bay. Uy. Sige. Boss. Oh, asa rin ko? Balik ko. Sige, boss.